Dili pa ta matos mga dugang diskusyon karon nga buntaga mga sugid tig paminaw. Ara sa ta mahigala sa report usab sa pag-asa magtan. Siguro unta sa ni mahigala kahimtang sa panahon. Kay kagahapon mga kagalaan porbida medyo kislong-kislong ang kalangitan pag-abot mahigalag mga alas 3 bato sa hapon, alas 4 inana. Nagsugod na mahigalang uwan-uwan. Hantod na pagkagabi wa na mohunong. Unya hantod karong buntag, sige gyapon mga higala unya nga atong kalangitan medyo kisdom-kisdom gyud. So mo na nga pahimang notas to mga kaigsunan nga namuyo sa Daplins kasapaan nga magbabinantayon gyud. Maminaw kanuna itong broadcast karon nga matag karon og unya ato ma-discuss ato ma-report dinhi mahigala unsay kahimtang sa panahon og ingon man mahigala kato mga landslide prone areas no magbabinantayon mo gumikan ining sitwasyon karon mga higala ining atong panahon sos Ginoo ko no atong pagtagad mga kaigalaan ang report sa pag-asa magtan. Okay na ba ka sa itong linya mga higala karong nga taon una no? Aron nga ato mahigalang masiguro usa no before ta mga kaigalaan mo adto sa atong dugang hisgutanan kay lisod kay mo abot atong discussion sa Iran. Wa pa ta maka check dito itong palibot mga sukid tig paminaw. Unahon ta sa daan nga ma-safety ta ning daan sa atong palibot. Okay, so atong hatagay pagtagad mahigala, kumustahon nato ang kahimtang sa panahon sa atong linya atong weather specialist gikan sa pag-asa magtan si Patrick Plimaco. Atong hatagay pagtagad mahigala, kumusta ang kahimtang sa panahon? Patrick, may buntag live daron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM, kumusta ang latest sa kahimtang sa panahon? Yes sir, may buntag sa kanato di ato nga FL og sa atong mga suking tigpaminaw. Ug mo ni atong pinaka-latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon karong adlaw. Northeast monsoon ang nakaapektar sa Luzon o diri naman po sa Visayas ug Mindanao trough of low pressure area ang nakaapektar ni. O alang naman sa atong weather condition dinhi sa Central Visayas makasinati kita og marag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pagkulan pagpanugdog og kilat or cloudy skies with scattered rains and thunderstorms tungod ni aning trough of low pressure area or LPA. Moning posibleng mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto sa usahay nga kusog nga mga ulan. O at posible pod kini nga makakita ta labi na sa mga kung may mga thunderstorm o mga mag-ulan maong magbantay ta sa mga flash floods o landslides o ilabi na sa mga lugar dali nga magbaha alang utsab sa kahimtang sa tong hangin ug karagatan dinhi sa Kabisayan lakip na ang Cebu magpadayon gyapon ta na makasinati sa kusog nga mga paghuro sa hangin nga gikan sa amin hanang silangan ug ang atong karagatan kay kusog pod ang mga pagbalod so nga kini posible moabot up to 2.8 to 4 meters para naman sa dinhi sa atong diri sa Cebu ang atong kadagatan kay mo taob gani ang alas 7 ay mo taob unyang alas 7 tayo ni sa buntag ug mo hunas unyang alauna 54 pod sa hapon. Temperatura karong adlaw is nasa 25 to 30 degrees centigrade ug ang atong haring adlaw kay mo salop unyang alas 5:55 sa hapon ug mosilang ug ang alas 5:55 pod sa buntag. Ug padayon ang Philippine Standard Time alas 6:38 ug padayon lang sa pagpaminaw sa pinakabagong updates. Yes sir. Kining epekto ni karon kining ni ang atong uwan-uwan sa LPA no nga naa pa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Yes po, correct po. Kaning nasinati karon kay money sa trough of LPA, epekto na siya sa atong LPA nga napasagawas po. Oo, mga kanusa ka nimo sod sa atong Philippine Area of Responsibility. Based sa atong forecast track o sa atong sa pagka-cyclone bulletin pod ay forecast track pod kanang nani siya pa-recurve ni siya pagawas sa atong nasod pod. So dili siya makadayon og sod base sa atong forecast as of now. Wa pa ta mahibaw sa sunod nga mga forecast but as of now sa atong makita murag padung siya mobalik di sa masod sa atong par. Yes, correct attorney. Pagawas siya dili sa mosulod based sa atong TC potential pod. Pa-recurve siya pagawas sa atong par. Pero kining uwan karon mura man nagdaog unos. Gahapon pa nagdag unos. Ngano ka to siya Patrick? Yes sir, katong atong mga pag-ulan kagabi, labi na kagahapon sa hapon na gabi og karon mo ni sa ang effect pod ni aning trough na may mga dagko nga mga pag-ulan nga dala and yes, turn. So mga kanus apatakutob ka nga makasinati aning klasihas panahon nga siging gawan uwan hantod kanus aka ni ugma na ba kay adlaw ugma pohon or Miyerkules or uwan tagyapon ugma? For the next few days po
Ang weather gyapon nato is medyo cloudy skies gyapon ta sa mga labi na sa umabot nga mga adlaw. Sige Patrick, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP o IFM. Daghang salamat po dito ni amping po kitang tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat si Patrick Plimaco mahigala ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Bato nakauban karon so at least dunay LPA nga nakita, low pressure area nga nakita napa sa gawas sa PAR. Pero dai ken dunay chance nga mo kuan na mo U-turn na din siya, no? Malagmit nga dili makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero imagine wa pa gani kasulod sa Philippine Area of Responsibility pero sige na tanggawan-uwan karon. Hinaot nga di ni makadayon og sod, no? Pero ang atong nasinati nga uwan medyo unusual kaayo ba, no? So okay. So posible mo recurve siya but na ay medium chance nga mahimong tropical depression, no? Kini maong LPA mga higala mo ni bantayanan sa nato o gahinaot unta mahigala nga di ta tagaan og katalagman ron kay porbida. Sige lang taga sinati mga katalagman mga kaigsunan. Ato ni hatagan og pagtagad mahigala onya aritas tunduga mga discussions labot sa mga panghitabo dito sa Iran og ingon man mahigalang epekto nato diri mga kaigsunan sa Pilipinas.